Alex man eh. Guwapas isda. Mualik mamuglantang do. Baca good. Na, si Makmak na si ila ron. Awak day mo balik gahapon? Awak day tuma kainom. Ako kay semua kay mamag buli na kuha re. Asa? Dagko ko nang gipaon mo bro. Nay buli na ana? Buli na ba? Oh. Mau tingali kay nakapaon mo si Berto. Basta puto si kuan to. Ka Berto kay katong inaysa inasin man nga. Nakapaon si Bukbuk di ay? Anong alam bro to? Labas yung paon? Nana po ng bugoy, oh. La, hala. Musaka na magsakayan. Aga. Ora ba na anara og kaog hilaw? Mo nang manabo na ni di ay. Hala. Hala. Nahigam na. Hala, musugat na po na si Ja, oh. Sugat na po na si Ja, ah. Mano matungmo da jog dunggo.
Day, lugoy-lugoyan na day kay basig manghabhab na. Kuan nang iro ara ba mohapwak. Naado? Ay, bitok-bitok, oh. Mga pilang kilo? Wa ka manakop di kay itong giasin na itong asin itong panggagmay ba? Anip na, giasin? Kamu kay ba? Gud ka natog naman gud ko? Panagko tingali ang gidaton. Panggagmay. Naa siguro na. Gisub magpumton. Ari natin na timbangon. Na. Lan, ari timbangon ra na lan. Hoy. Nalagi kay. Hala na alagi si Madam. Madam. Katambak man di ay bay. Labi na karon sa ako na. Agay. Bro. Naanad na ng iroa lagi, oh. Manabo na. Itsahan. Itsahan magong birthday Alvin og sa isda. Ha? Amo. Puro lagi bujagon. Na, manabo lagi, ha? Kung na di kayo basi mga anak. Na, mamunit lagi, ha? Nag-euro to ko. Ayaw, Bert. Ayaw pa, anara, Bert, kay Bad. Takpa. Kaduhan na ni Dja. Kuha lagi di kay disturbo no di kay hababo na Bisay na. natanawa ra, oh. Kubre mo kilaw. Uy, ginuning iroan eh. Ano isda to? Katampak ko lang. Tayo sa mga isda, ro panahon na eh. Ano? Ay mo na. Pare? Ano kinakutan? Yo. Lagi sama bisa gua. Tagagmay ra in town. Miguel au.
kilo na yun. Ha? 1 kilo. Oh. Isang kilo. Bert, isang kilo. Yan naman yung liwas pista. Nihitog isda. Barong hidlaw og sabaw. Abot na kapli na itong latabon. Tila ni makilaw ta. Ala, ala lagi. Nawakwak na ng iro, ana. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Lalala. Muumuan ang simod. Manabo na ni Kalinga na si Areg yung Kalinga kuan. Magbag, sudanon na. Hmm. Ako na itong managat ron. Dahil dumot, aring download. Uy. Dili day dadon re.